uyab kasi. Ay, sakit tayo. Oh, na day. Wow! Makita ni Dara! Guys, Comunal Brands! bebe, hala, nasunog. Amo on ni nakita dito sa ubos. Tugas na, malusog. Alito dano. Harap lang bulag pa sa malas kang tugup. Hala, kiribot-libot rin ni si Zah. Kiribot. Alito dano. Sana sa ubos, oh. Ah, Dre, pagbalik ka na, picture mo rin. Ang ilag na ni may lab July ka ng tinguan. Oo, tingwan. Kaya ka ng, Uy, sunog ba? mga sagbot. Green sa kadyo. Green kadyo ba? Yan ay yung sunog man siya. Uyawa lagi dani. Mura lagi, hala, mura mag-naslay na. Sir, saan panalaw? Pagkilaso siya. Asa man sa O green pa rin mo balik ko na ni green na. Dahon. O garang mga sagbot. Kay, ito green kadyo dito na. Nagsunog pa na. Sunog man. Uyawa lagi kagianan. Dapat dito. Uga loke. Tapos tulad na tumatong tulad nga na ning ikin. Amo de kay build inta pangsaksak sargel. Ah, naani ay. Karon pa ni. Hala, Diana! Nice view. Ay, nice view. Kana green pa na. Oh. Sa una, pagkalin mo sa green, kinadya. Namay ngani dito pod. Oo. Bol. Tourist ya. Pero kuan lang mas nindot pa dani. Oh, bitaga mo ito. Kita gamay to. At ito ba sa panoramic? Hala, ang cloud sing naog. To anas kuan. Mountain ning tungtong. Da musuod pa nila. Da mo ni 250. Dasam tara mo sa kay Kabajo. Ano kabaso na? Asa pod padong naga? Asa pod padong naga? Asa pod padong naga kabaso? Atong sa Kaagis Mountain. Sakay-sakay ra? Sakay-sakay ra? Yan ang pinasuko. Parang inita man. Ya payong adto. To sila sila kao. Ano palit? Sorta? Mura naman na po kanang naay. Ay ka uban Alis siya bugol. Ayong. Ano? Ikaw rin. Magpa-drone shot na naman ta. Di ako rebayad. Ikaw. 700 kero may ikuan na rin kuan. Hindi ta magpa-job. Nag-drone siya. Wala ka oras ka. Sure, na nag-propose. Dagbuwak. Asa? Ina, pagpila ko. Kundi na siya. Kaya, cowboy. Ipagkabot sa lang Insta360. Asa to? Hindi ka baluya. Ha? Saan pag-picture? Kasi bright ito na eh. Oh, ikot sa yabi yun. Dira. Jill, kanina itong gamiton, Jill. Pero taas na laman na siya kuan. Okay, kung kano ko asan MB sa cellphone ba? saan mo ni pagkuhan, di ko kabalo. Minusan kaya cellphone ha? Hindi ate Android. Ganun dahil. Ta. Ana, yung picture. Di ko kabalo.
Aja lamang kami i-transfer pa wan man na lisod nigbalhin. Tinog na mairig sa pudana agoy. Ayaw na lang may. Lisod man ni di bigay. Ayaw na lang na. Ayaw na lang dali. Mairig sun yan na. Hindi na mo pa-picture. Padong na uli. Oo, karon lamang gini mag drone shot ni kam sa laway. Ambun sa lamang pag Ayaw, vlog ka anak. biro po. Sa Saan yung kalo mag-ibaw? pagkuan sa video tigay kami Kami na panguli na. Padong. Wow! Nice view! wow, Isa na impasugong. ko tag-ida. Tayo taan na. Naman lagi ba? Halata naman ay kabaso. Hala, naupo yan ang katong giprenda. Kana may tag-ida siguro dana. Mau mo ni katong giprenda limo na malukat. Aw, atang lakatan di. Ato na lukaton kay. Atang bahin-bahinan. Oh, sige. Imuti, paa, ako ang ulo. An. Karang tinguwan si Zaba kay agsagbot. Tsada kay tanang. Green kajo. Balik kang karakulanda ni puhuno karang green na kajo sagbot. Ay, kuya. Asa man ni mag-una kuya. Hala. Ang manilig. Jangan pa ako mo. Wala yung mata. Oh, dantin mo, ma'am. Ha? Dan. Nagpa drone shot na naman min Ilimuel dari. Kaya makuha ng mga bungtod. Apa, bahit kau, raba? Sige naman. Pero lagi basta ingarong buwan na. Tinuod sila nga way adyo laag dari kay ang mga sagbot nga matay. Na mga pisunod nga panahon. Karang mugrin ng mga sagbot. Murang puti na ng mga turistang tinuod. Nga wala ba si mga mamisus? Turistang hilaw. Turista. Angin tae, anhi ka ng hapon na. Palitan lang ba ng kao, may lap? 50, karang aho. Kay, arong di kumaintan na tos karang may tulay. Agahan tang gusto kabadyo. Unsa kay ko. Unsa kay agalang kabadyo kuno kay kuan man kanang nay gibang purga. Hindi kuno pwede pasakjan. Apa? Ha? Unsa ini gulit tagbuhol, ta maglagad to. A few moments later. Adto to, tuwangan. Kana. Mahapit ni res tulay nga tong daybazi nga nagtubot. Lagi suway. Nagpakamatay si Zadar. Hala. Hadukon man. Ay, barang nang takot.
Parang ba nang habuga? Unsa? Ha? Hala! Bukan dak. May sugod na, bago pa na. Bukan may lang. Pwede mo tara mo. Para sa mananing habi? Di ka nahabot ng bayan na. Para maning habuga di ay. Na. Sabog ka dyan sa idol. Yung bata na itong babae nga, nag-viral nga idol. Diyan na patura ng isang kak. Bato, bato. Para rin. Bato na, bato. Ay, tubig. Datos na tubig siguro na may tubig yan eh. Na. Again di oro. Dari. Kata nga to si Janine Lukso. Di sa to, dapat si Janine Lukso. Kanila. Nane. Arad to. Kami na agas-agas. Dito, tubig. Nara, arang habuga? At tarami kay kadekun man. Muna magdangar dagang tiil. Napudlo ka na, agitang o. Baga nakarang na ito, manitang o. Ano yung parang saglan na? Hindi po ha, gano'n na. Sakto dyan ni Mayo. Mga tengah-tengah sa Mayo. Nang-harvest na sila pinja. Anja. Gani ha, nagkapalit sila. Aga sa kabuo kay tag 5. Itong kayo. Maadyo lang itong gani ha kay dagkan sa tag 5. Arab dyan tamisa. Dawa naman ha. Huwag naman na na matilok-tilok. Wala dyan matilok-tilok. Awa na di ay gipangadto na siguro nila sa kuan planta. Agihimo ng pineapple del Monte. Dede na pinunod ka mo. Hurot na jud. Na hurot na nagilo-gilo na dun na dahon di ko anas baka. Ano na atre? Di pa ka anas baka ha. May bunga. Kung makakita ko na nagbunga sa pinja ko ana kanang nay among una. Nakakita ka kuandoy pinja? Dako. Ang palitan nung nakay makita dako. Karon. Kay wala ka naman mi. Murag ko ana ni siya baka na gipa. Hala di apa dia? Hindi lamat si dako. Pero di oh. Hilaw-hilaw pa man siguro na. Mahalaw pa ka. Picture lang naman ta, daras pinsahan. Nagkaon na siya. Nagkaon na siya true niya. Dahil pag umangkan nila mo dia, ito bang sa, guwapa. Kandison sila kaliwat. Sana Hala all, po, oh, kandison. gamay Hala, Gamay. Dahil ba rin mailhan? Nasa patubo ay pa. Dapat po doon. Ag maraga, dahil siguro harvest. Pero brato rin dari og karang may ting harvest. Katag singkurang buok. Sa ida ni musbuhol. Mupait ka rin ko ang kasako. 20. Kasapi na ka. Hala! So, pwede pa na. Kana. Nabilin tingali na. Dako-dako oh. Pwede na. Ate ano na. Kuha na ka nang nahinahubla pag-harvest nila. Kuha na mada. Daat di. Ang dili man. Pwede pa na. Matabang para. Matabang. Pero mga bata to nung sila pinja, karang naay nangita-ngita og nabay nabilin sa mga nang harvest dari.
Ano sila nakuha tiyo? Bigati oh. Doy! Ang paliton, abe! Paliton daw. Yung pinja? Ang paliton? Ha? Gina. Okay rin na! Napailain! Hindi ka palit kong pindas bata. Danay pinja! Doha ka buok. Libre rin ni basta gikan sila nag-harvest dari mga salin-salin. Nagpagnas dahilayan. Arang bugnawa ka dari gabi. Lamay day dani kuan ka nang nay mag-check-in kay bugnaw. Ito mo siguro magdalag 10 dari. Di, uy, saban siguro ka. Ano na lang harom ko. Bugnaw, zero na yun. Ano mo ka picture ko early? Yung balik kong dahilayan kay katapag una na mga ari-dari, wa ko nakasakay sa rides. Nga katong ganahan, baka murag nagsakay ka og karang nay paluwa, magpadidit nga na. Ang sakay sarado naman. Di malasin ka kong naong zid. Apa tau di? Ang zip kay sa kisop ko sa bimang gin mo kusog. Bye dahilayan. Ipang See you next year. Pwede day. Ugma day, ugma. Sakay na. Lord, patawad. Uli na mi. Shout out. Oh, shout out from Dahilayan. Shout out ko kang T-Reverse. Muro mag. Hindi ka na muwang na. Nadamag. Nadalag man ako gikan sa ipasugong Bukidnon. Hi mga kahamis. Hi.